Okay, what's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Oy, ka-adventure na ako karon sa balay. Karon ka-adventure, akong pakanunan kong mga itik. Kay katong mga itik ka-adventure, naka silbi kiyo katong itik nga akong nada, katong badge of luck eh. Lingkod Inday, nasi Inday. Kaway. Oh, kaway kaya Primark. Nanapod mi diri karon sa adventure sa balay. Unya karon among pakanon ni ato pakanon itik ha. O among pakanon ang itik ni Inday Mary Joy ato sa gawas. Katong itik ka adventure duha to ka buok akong nabayluan sa motosilbid na bayad sa buwad kay ang katong akong mga suking ani kuha na og buwad unya wa man sila ikabayad sa buwad. Ang itik mo ilang gipa dana unya ni dalam duha to ka buok adventure badge og laki nga itik. Unya karon adventure gidanaw kanya ang badge ka adventure nang itlog siya og napo ka itlog ang kuan kanang badge nga itik. Unya ka adventure gilumluman niya unya diri pa jud siya sa sulod nag lumlom ka adventure wa sa gawas kay ganahan man siya sa sulod kay dili mauwanan dili mainitan. Unya to tanan ka adventure ang ilang nara adventure makita nato ang itik adventure diri sa ilawom na mo sa lababo. Nangitlog ang itik unya naglumlom siya napo ka itlog niya ka adventure 8 ang piso. Piso ang yang na kuan kanang nabuak na piso na kuan yang nalumlum ang nalumluman niya nga napo ka itlog 8 ra ka piso ang nabuhi ang kuan ang nahi karon ari siya musud diri unya ako pud siyang gibutangan og namang koy kahon sa buwad. Akong gi-plaster ka adventure para maka-plaster siya pangitlog. Akong gikuha kahon unya naranon siya sa suod ikaduha na niya ka adventure. Ikaduha na niyang pangitlog unya naglumlum na karon siya tara makita nato na ka adventure ang itik na sa suod. Ikaduha na niya ka adventure. Tara ka adventure ha kanang kining mga itika binayad silbi ni sa buwad nga katong ilang gikuha nga buwad kay wa man kabayo may kabayad ang tag-iya ang itik na lagi hatag unya badge og laki ni unya ang ikaduha mo ang katong inahan sa mga katong itik among pakanon karon katong mga 8 ka mga itik dagko na katong mga gibuhin Inday Inday Mary Joy Kuya Patrick Kuya Remark at kaway ati Marian. Okay kana makita na to. Oh, mamak kuan ka adventure mamak. Mamak. Wala siya kay mamak na siya ka adventure kay katawan sa Inday. Mamak ning itika ka adventure kay madlok man kanang kwaon ang iyang mga itlog. Naglumlum na siya ka adventure. Naglumlum na siya no. Kana ka-adventure mo gawas ta atong pakanon ang iyang mga anak atong 8 ka buok. Igi ka-adventure at sa gawas. Wala na migiandam nga pagkaon sa mga itik adventure. Anay na day kinira day. Mangita mi katong among tik. Karon ka-adventure ang paamong taogon ang kuan mga itik katong 8 ka anak sa kung mga itik nga gida. Tik. Guriti Ati Marian. Oy ka adventure Tik. Ari Ati Marian. Oy ka adventure among gipangitag mga itik. Nay planggana nga gamay. Tik. Oh nanay usa ka buk adventure doon. Ari tik ari Marian. Oh nanganara dra ka adventure. Tik. Anya na ay nakape yung kanya. Tik. Kalau ato makita ka adventure. Ate day Mary Joy doy. Wa. Tik. Ato makita ang anak sa ka adventure sa itik nga naglumlom karon dito. Naninola sila ka adventure ang mga unya na lagi. Unya
walo na siya kabuk adventure. Karon tanaw adventure dagko na sila. Tik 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 atong pasawar adventure. Tik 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 tik
Ngaon na siya ka-adventure. Ari epic ka sa diri. Yes, nya na ini Marijoy. O ka-adventure karon dagko ng mga itik nga anak sa katong akong silbi binayad sa buwan. Unya karon naglumlum na pud ang inahan ani ka-adventure. Dagko na siya ka-adventure, dagko na ang mga itik nga pinailuan ka-adventure. Ang katong itik nga laki mura pa diri hasta nagsursuro yung ka-adventure. Okay, makita na to ang mga itik dagko na ka-adventure. Kita na to ka-olinday. Marian kaway, Marian. Ate Christine kaway. Makita na to ka-adventure ang mga itik. Lami ba ning itik ka-adventure batutinon. Lami na siya batutinon, butangan bitaw ka ng tangad sa iyang sud sa iyang kuan kanang iyang lawas, man paslakan og tangad sa ilawom. Unya kanang ang ilapwa ka-adventure tubig sa lubi, sa butong. Tubig sa lubi, mo to siya ipabukal. Unya butangan to siya og kanang tangad sa ilawom, panakot, bombay, ahos. Butangan to siya ini ka murag mo action naghumok ka-adventure. Butangan na siya og kanang kitsap pa na nya kadaan nga dako na ang ka-adventure makita na to. Dako na ang mga itik. Ato makita ka-adventure nangaon ang mga itik. Hato na dito siya. Kana gi butang dai. Hoy, ibut hinaya. Hinaya dai ibutang. Ana, ibutang ana. Gi tik. Okay, pakaon ni Inday Marijoy ang mga itik. O ka-adventure makita na to ang mga itik nga nangaon. Nya duharat ni kabo ka-adventure akong na silbi binayad sa buwad. Katong katong inahan ani o katong laki nga itik. Unya ka-adventure karon nanganak og 8. Amo ni siya ang anak sa katong binalok. Waray boy ka-adventure ang binayad nga duha ka itik karon dagko na unya 8 ka buok kini sila ka-adventure nga mga itik. Oy ka-adventure to makita karon ang mga itik. Dai Marijoy ang nagbuya ni may pagtik pagkaon og si Kuya Patrick. Ato makita karon ang mga itik dagko na ka-adventure. Morning mga itik ka anak sa katong katong binayad sa akong suki sa buwad. Badig laki nga itik karon nanganak og 8. Mo ni siya ang anak ka-adventure to makita karon ang mga itik. Unya karon dito ka-adventure ang katong inahan ani nangitlog na po niya karon ka-adventure naglumlom na po siya ikaduha na po niyang lumlom karon to sa ilawom sa among lababo. Gabi tong kaamong itik ka-adventure kay to sa suhod sa balay naglumlom kay ganahan sa suhod ka-adventure kay dili mainitan mauwanan manang ta sa suhod sa lababo nang itlog ang itik ka-adventure to makita. Unya karon kay makita na to ka-adventure ang mga itik nga dako na. To ka-adventure makita karon. Lamin na siya batutinon ka-adventure. Batutinon kung na mga birthday lamin na siya mabatutin kining itik. Kaya makita ka-adventure ang mga binuhi ni Kuya Patrick ug ni Inday Marijoy ang mga itik. Kini mo timbang na siya mga sobra kilo kapin. Sobra kilo ana gyud ni siya ka-adventure kapinan siya. Kaning murag kaning dako-dako kaning nay murag puti murag mga 2 kilo na ni ka-adventure. Kay buo-buo ni mga itik kamukaon pod na pareha ni iya itik buo-buo mukaon. Okay ka-adventure, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. O ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video mga ka-adventure. O ka-adventure, tanawon ka-adventure. Hurot ag ilang pagkaon ka-adventure to makita. Sinaw ang langgana ka-adventure.
Ato makita ang nindot kay tan-awon nga mga itik nga sa ilang pagkaon, sa ilang lami siya magsawsaw gud sila ng kaon kay kusog ang ilang kaon kadventure. Ato makita kadventure. O na pa day. Ready. O nagkuapas inday og kwan. Nagkuapas baby. O karkar video nagbutang na po si Inday og pagka. O tik. Gi iya mo Inday. O nakaon na po dag mga gi anak adventure. Ito makita karon ang mga itik. Dali, paspas kay day, paspas day. Tangi kay paakon ka. Yan na po tangi. Kita na to kadventure ang mga itik nga nangaon. No, ibutang na dito kay paakan jud karon. Sige, butang. Butang pa. Anak butang. O kadventure makita na to ang mga itik nga nangaon. Gipakaon Inday Mary Joy. Ayo dak pa. Buhi day. Buhi day lalo tangtang nagbalibo. Ay kuan na day kay mga una day. Tik. Toga. Tik. Ayo birahag mga itik. Tik. Tanang oday, wala, di na mga onday, imong gikuan day, birag ikog. Ay, ipakaw patiwas day. Pakaon day. Tik. Tanang lang lakaw na sila day. Tanang lakaw na. Ana. Oy, kadventure, ito makita mga itik nga nag-iyahay na sila lakaw, mga itik. Nya tapay na hibilin do ka buok na makita. Ay, bugawa day kay mudagan day. Ayo bugawa. Nasa Ate Christine kaway, Ate Christine. Smile ha. Ate Marian kaway. Ando tag smile Ate Marian oh. Saka. Nagitik ka saka nagitik. Anara, saka. Tik. Okay, kadventure nagtapok na po mga itik. Tik. Ilang gitiwas agamay nga pagkaon. Tik. Oh, tas Inday Mary Joy saka na. Ambak Inday Mary Joy, ambak. Nahadlok sa itik kadventure sakas Inday. Oh, nahurot na gilang pagkaon. Ilang gitilok ang pagkaon sa itik. Oh, nakaitinag usa kay itik. Okay, kadventure, makita na. Karon kadventure nahurot na gilang pagkaon sa mga itik. O kadventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ay kalimot click ang notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video. Daghang salamat kadventure karon na nanguli ng mga itik, lakaw na. Salamat kadventure. God bless.